Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Ngagon adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello, kumusta? Anihan sa inyong alagad si Kanginan, si kasamang Trifon Morales and Dan. May partner sa nako diri si kasamang Randy Tayad. Kumusta kamutanan? Asap kita ha, always say, a prayer mga kaisunan importante nga itong pagpanalangin unastan sa itong labaw magagawam. Lord, thank you kay Lord sa mong yata ka itong grasya. Salamat kay Lord. Okay. Bueno, kaisunan, kusa din ipangumusta sa kumakadiyot. Ang atong mga suod sa kay mga kasama diha sa kuano sa studio. Bastilan kinis K, yun. K, susminya, kanunay gining nag-mention na to. K, susminya, asap gino ha? Asap yun. And then nga to usab ni Pare bro, Nestor Homicilio, nga naging masahin sa studio. Ang atong mga kaubaran na napita. Si Boy, Jose, no? Ang atong chief editor na napita, technician dia sa studio. O, so, salamat sa kayo sa inyong mga kuwan ha, kanang mga tambag usab din kanamo. Okay? O, salamat kayo. Unay lang tayo ni. Bueno, ang suwatan po ka naman itong katagan o pagdagan, no? Pinadakin ni sa kababay nga napatago lang sa nga Agnes. Kinikibatan o doa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong singer, si Agnes. Kini akong problema, bahin ni sa akong anak, retarded ba, magikontrahan og maayo sa kumbana. Araw inyo yung masaptan ng akong sagilanon, ingon ko ani sa pagsugod ang tanan. Sa dinami-dami ng aking nakapiling, kung sino-sino ang umibig sa akin, iisa pa lamang ang inaasam. Oy, ikaw man day ni. Uy, niyam na akong anak nga gwapo, dong jok-jok. Unsa man hanak kay pangayoon? Nanay, atnak, nanay. Atnak, Unsay ngan? atnak. Di kanta? Kanta, oo, kanta. Kanta-kantas nanay pawa sa kalaay na. Atnak, sa joke na ya. Sige, nak. Sabi. Sige, kanta ka na, be. Taro nga, ha. Kay basig na i-producer nga nagtanaw karon ba o naminaw nato karon. Okay, Kuhaon okay. ka singer. Okay, di lang ko nanay, oy. Anong dili man ka? Di ka gusto ma-singer? Dili man sokot na sa tatay, nay. Usay di mo sugot, oy. Kulatahong kuno na siya kusak si Mana. Lumping ng naong niya. Soko man siya, ang kanta joke. Ay, tuo anak niya, oy. Bibi, sige, kanta ko no, bi. Tanaw na to, og pwede na bang mahimong singer ang akong guwapo kay nga anak? Sige, kanta, bi. Mino na yan. Sige, bi. Bakpaksa ko. Bakpak. Sige, kanta. Sang paa, lipaya, sakari ako, unan mo. Hoy! Wala nang panuha ko dako. Awa na, soko ang tatay. Gwapo Karon sa... lang gid ka. Dinhi lang ka nak ha. Dinhi ka lang pagkatakanta diha. Pero nak sa ari to. Dili si Kari. Sakari? Sa ari. Ana din na, nay. Sige. Sagpaa. Dili mo na sagpaan na. Unsa rin na, nay? Unsa rin na, ge? Panggaan. Ang sama ni siya. Uy. Sige lang, balak lang niya ako, nay. Balak ko, nay. Pero Balak. hoy, dinhi sa kaha. Maoto, praktisa to imong gikanta nak ha. Ha? Okay?
Taldong, mag-istorya na gud ta. Ay kung samugag ni sa akin, naglabad yung una ko. Labad mong nagkaon mo ka diha. Ha? Di ay. Mao ba naglabad ay mong Pues ato ng tambalan, be. Agay! Asa mo ka? Ang hampak mo kagalit, oy! Labad magkay mong Pues ato tambalan. Unsa man naglabad ta kay atong usban. Wa na maglabad. Aw lagi. Epektibo day kaayo to. Wag tang mayon. Epektibo nga, may samot mahanggaw na ini. Awa pa day mawa day. Be atong usban. Ayaw na. Ahak ba niyo, oy? Anong daw ka, oy? Sabay problema ni mo. Mangutan na kag ngano ug unsay akong problema ha? Ikaw ang akong problema. Kuya, wag ko mo. Ngalit mo lang ka. Wa ko mangalit. Dugay ko na ni gustong ipahungaw taldunga ka. Karon wa na ni buto na. Ano man lagi? Unsa may hinungdan? Unsa may... Ikaw lagi. Ngano nga kuman? Tungod kay nakita na ko nga wa kay pagbati sa atong anak. Excuse me. Unsa ito nga anak, ha? Oh. Dili na akong anak. Imo ra ng anak. Bugaan mo na, no? Imong anak sa imong pagkadaga? Imong ipaangko na ko? Pero nahibaw kang daan na may anak ko. Wala natago ni mo. Bawabit ako. Ya, diangko na ako. Nakipagkasal ko nimo kay nagtuo ko nga kung maminyo na ta. Ibilin mo ko ng bataa dito sa mong inahan. Pero inay mong ibilin, imo nung gidadinis ato. Adi ay, mao ba? Ha? Sa ato pa. Waday ka makauyon nga gidana ko dinhing akong anak. Wa ka makauyon? Wa! Oh, Ug tanawar ko, ha? Wa pagali tay anak. Pero sama ra nga duna na ko'y napo kabuk anak akong gibuhi. ay, mag-history ka. Kung wag kay pagmahal sa akong anak, mas may pagbagbuwag-buwag na lang ta. Sa! Oh! Ha! Di na ko makaya. Nga perme na lang nimong pasakitan ang akong anak. Pasakitan nimong sulti. Ha? So karon, nagkahukom na ko taldong. Samtang sayo pa, og wa patay atong anak, mas may pagbagbuwag ta. Usap! Oh! Magbuwag ta taldong! Siguro ka na nga imong ipanulti, Agnes? Oh! Kay dili ko musugot nga ing anaon na lang nimo permi ang akong anak, busa mas may pagbagbuwag na lang ta. Sige! Buwag kun buwag. Hadlukon ko nimo. Oh, sige! Dito ko maddo ko imong buwag. Sige. Tanaw na ito may mahimo ba mo. Pangayo niyo mo sa inyong makaon, ha? Ha? Pangayo niyo mo parapalit bugas, ha? Pangayo niyo parapalit sudaan, ha? Na, Taldong sad oy ngil araw sad ano niya maninuod man sad. sa? Joke kay tong ako. Joke sa mata? Nga pwerte may nimong sukuangan, nagsulti ana. Murag hapit na lang ko nimo. Kuan, kitkit tong tungkol sa imong kalagot ako. Tinuod lagi naglagot ko pero di sa kumo kuan oy. Di sad kumo kit-kit nimo kay kalagom nimo. Nagkigbuwag magkakala ko. Oh, magigbuwag bitaw ko nimo. Pero kanang sa higdaanan rama. Sa? Makigbuwag na ko nimo higdaanan. Sa ato pa, dili na ka makigdog na ko. Ha? Dili na ka makigdog na ko. Oh, depende. Kung sa'yo depende. Pwede makadog na ako, kanang di ko dugon. Ay, kung kita-kita, buwag ka. Ito ko mahandok ng buwag ka. Oh, Pwede. salig lang ka nga ikaw minanrabaho. Sige lang, imo parang taldunga ka. Awa niya inigbali sa panahon o. Ikaw na sad unya ang magluhod-luhod sa kong atubangan aron dili biyaan. Peh! Unsay nahitabo ninyo? Da, nag-away mi kadiyot si Taldong nay. Ngano naman sad? Ako ra gud siyang gipakisultihan bahin anang iyang dinadaan ni Juk-Juk nga akong anak. Inyong anak? Ako, Ranay. Dili man siya mo ila ng bataa. Tungod tingali kay retarded ang akong anak. Ay dapasag di oy. Anong puson man na ni mong taog dili? Ay okay naman ako good nga dili siya mo ila. Nga iyang anak ang akong anak. Basta kay di lang niya pasakitan. Iya magkukusahin pasakitan, good. Uy, kabuan ko niya. Hibaw na siya nga may diferensya ang bata. Mao gani, nay. Ay, kung makiksulti pa siya anak ka ni Adto,
nga dili siya ganahan anang bata. Wa na lang unta ka makagpakasal ana niya. Mauti akong gisulti niya, Nay. Pero sige na lang, uy. Ay, magmahay naman nas umaabot ng tawa na ba? Mami. Mami. Joke, Mami. nak. Gutom man, mami. Oy, Uy, gutom. wala na ni mo pa ka na? Ipakaon ko na, Nay, uy. Nangano na ngayo man nagkaon. Ay da, dili kaon ang kanon, butang ipasabot, dili kanon. Oh, unsa man di ay? Gusto na siya mututoy. Nahutdan na ba ko gatas, Nay? Uy, ari ba lang nako tutoy apo? Yo. Hindi ko na mo. Nga nung dili man ka. Ano yung biasot kayo? Lain kita na ako. Ay, hilog dia, uy. Mura ba cute? Hala, hinawa yun sa ding bata. Ngano, sa imong nanay, dili day na piyasot. Gahi pa gamay, oy. Gahi pa, pero mas biasot gani mo ha, o. Biasot kayo. Ayan, sigyan man nagkumot sa una. Nay, dili man na kanang mututoy sa dughan ang iyang gipangutana. Kanang tutoy sa bibiron. Si abi na kung unsa. Pasagdilan sa na siya, Nay, uy. Waday ka mangayo ni Taldo para gatas. Wa, Nay, uy. Nag-away bayak mi kanina. Unya, gusto di ay ka nga tungod sa inyong away, mapas mo ng imong anak. Oh, Nay. Taldo. Niyari ka diya, ganiyari ka. Oh, Sa may tuyo mo. pwede ko mangayo nimo para gatas? Uy, Agnes. Dako naman anak mo. Di naman ni selpa patot yun, eh. Kauna ko na. Dagko mo ka naglamboy ba ta, agay? Ibaw bayak ka nga moro gina iyang kalipay. Oh, laki. Pero unsa man pagkatuunan ng bata, sige man lang kag-aga ka na, sige kag patutoy, ana. Taldo. Ako pa ni mo, no? Tuluan ni mo na normal kinabuhi, uy. Ay, sige, baby. Saan mo kag-abnormal ba ta? Sobra raman sa kauy. Sobra ra kay kastanan. Ayaw pag-iskandalo din niya. Naakas akong trabahoan. Busa ayaw pag-iskandalo. Di ko mag-skandalo tungod kay nibaw ko. Di ko sama ni mo. Natuo nga ikaw na lang yung kanuay. Kanunay sakto. O sige, sugod ka ron. Dili mahitabo nga mangayo ko nimo para gatas sa akong anak. Bisag usa ka dako, di ko mangayo nimo. Mo ba? Oh, sige. Mas may noon. Mo maghihapon. Sa mangayo ko nimo, di ka po kamuhatag. Mo nga ayaw pagdahom nga mangayo pa ko nimo. Oo, sige. Okay ra. Ari na ko. O sige, lakaw na kayo. May trabaho pa ko. O, adto na ko. O sige, lakaw na. So po may gihuwat ni mo daw? Pumatag pamli TV. Ingon ka di ka mangayo na ako. Para gatas man to. Di na ko mangayo nimo para palit og gatas sa akong anak. Nya kay omo ko kapliti diri. Pawamas ako dihapi. Ay, sa... Pero tigid akong pailob sa kumbana kay kung naibaw pa lang ko nga ingon ini dai siya, di mahitabo makigpakasal ko aning tawhana uy. Kay sa pagkatinuod lang, inanay gyud ginawa ang akong gugma niya. Unya usa ka adlaw ana, nag-inom mga akong bana kauban sa iyahang mga katrabaho. Nibisita sila sabay. Pre. Ako ni pre ha. Tagsalat ng balso, pre, ha? Tagsabi to. Ay mo na. Kani-kani lang ako. Pre. Ako. Kuan ba pre kanang kabalita ba ka pre? Nga kuan kuno kanang mi appeal ka man kuno sa rally. Ha? Ibaw ano pre? Batok sa kumpanya itong usang adlaw pre. Ano man pre? O, pre, kay... Kuan kining... Ay, may ikog kong boss Jorel. Siya rabay ng pasona kong trabaho din, eh. Kaya nga naman yung pre. Nga pre. Bida. Nakita ko sa mga lista sa mga may wilgas kumpanya pre. Nakita. Pre, nakakita mong kus imong nga dito, pre. Nya nakibawag yun sila, pre. Oh, may bawag na sila kay... Makita mo yun nilang lista o may apel sa Wilga kasi may apel kakita mo yun sila. Wala mong pre, nakita biyan ako dito, be, pre. Nga, kunong mga may apel sa Wilga ba, batos kompanya ba, pre. Kutob na lang kunong karumbuan na, pre. Ha? Oo, mo na, pre. Mga, pre.
Kinahanglan nga imo ginapangandaman pi ha. Kay basin sa libuan na, wala kay trabaho. Oh, taktakon ko nila. Okay, ako. Ah, lisura sa dala pre. Manong- Gisag kape. Manong sa may kalisuda na. Pre. Kanang kaso. Kaso anak sa libor ba pre? Tagdugay na kay na mohuman pre. Nayo ba na pre tag 20 ka tuig. Una pa mohuman ang kaso di ba part? Yes, okay kayo. Munya maghuwat ka nang viral ka. Nga di manas mo bayad kung sige pa ang kaso. Be part di ba part? Bitaw. Oh. Sige yung bayan eh. Oh, mauba. Oh, pangupaw. Papaway Oh, mo. ngandam gyud ka anak pre. Ngandam gyud ka. Way kalibutan si Taldo nga nagpaminaw ra ko nila ug ako nahibaw-an nga wa na siya trabaho inig sunod semana. Unya. Oh. Unsa na? Ganong murag minghoy naman ang naong nimo? Ano kayo trabaho sa unod semana, day? Nahibaw ko. Ha? Karon unsa na? Niresulta ng gaba sa imong gibuhat sa kong anak no. Gigabaan ka na. Asa naman lang karon, ha? Napakakay kabuhi na mo? Wa na, di ba? Hilas ka magog kaayo. Mura kag kinsang pilatuha nga maoy manulti. Abi ka ikaw may nagbuhi na mo? Ha? Ikaw na itrabaho? Karon unsa naman asa naman karon, ha? Ako bisag manikirista lang ko pero makabuhi gyapon ko sa akong anak ug sa akong inahan. Ikaw makabuhi pa ka kasi imong kaugalingon, ha? Ang ako, Pangayo yan ako, ha? Kung wa kay kaon, ha? Pangayo yan ako! ang ako, day ba, kaning... Unsam sa taong ka, eh. Di ka mabuhi na ko. Ikaw na may dunay income ro. Ngano? Katong ikaw pa na trabaho, doon na pa ka income, ha? Nibuhi ka na mo, ha? Di bang gani ka mo palit bisag gatas na sa akong anak? Ha? Bag-iyahay tataldong, oy! Paningkamot tayo imo kay maningkamot sa bigamo! Agnes. Ang tinuo, joke man unta tong ako nga ako siyang giingnan nga mag-iyahay na lang mi. Mipahawa man siya sabay ug wa na ko mahibaw kung asa na siya. Nakonsensya baya ko kay basin unya unsay mahitabo niya ba. Ako na lang ka siyang pabalikon sa bahay no. Pero mao man lang gyapon niyang batasan. Ngan saon man na. Unsa man og kamo ang pasultihon, Agnes? Hello, Ate Pres! Kuya Pipina! Oh, bam! Good morning, bam! Ate Pres! Maing buta Ate Pres! Ate Jejen! Good morning! Pagpasala, ano na si Ate Pres? Oo. Good morning, Ate Pres! Nagputaw na siya ang Sed Panyawan Coffee Mix. Salamat kayo, Ate Pres. Thank Uminom you, ka sa Sed Kaayo. Sed Panyawan Coffee Mix. Inday, Jejen! Yes, Kuya Alan. Sa mga mama, shout out ko diha ni Rachel Cheche Yuraga ni Palit para sa iyang anak og Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy per mi ang mga bata. Unya gawa sa Don Pepe ang Diamond Food Trade Incorporated naghimo og OBM na espesyal Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Lami palit na mo. Okay, thank you kayo. Salamat kayo. Mga bata, kinala mo inom yuta og Don Pepe Tablia. Kay the best kay na nato. Mao ni sakto lang gingon ni Ate Jinjin nga taas ang energy. Happy ta kanunay kay kondisyon kay ta. Labi na gini mga dagko nga minom sa ato ang Sed Liniment. Sed Coffee Mix. Kay Panyawan Coffee Mix. Ang ato ang matapang nga kaya kang ipaglaban. Kaping matapang ang kaya kang ipaglaban sa ato ang Sed Panyawan Coffee Mix. Naglami kay ni nato imnon kung padung tas trabaho. The best gyud kay ni natong bawnon sa ato ang pagtrabaho kay para dili ta batiudok ka or kondisyon ta pero may panington ta pero may inom gyud tag Sed Panyawan Coffee Mix. The best gyud kay na ha. Sa mga tao ni Former Kapitan John Ramos diha nga nagbuhat
siyang Miguel Puliar Fertilizer. Good morning ni Buya Kap. Og sa tanang mga tao ni dong GRPP out. Kuya nagpipito dong GRPP to di Astorido do kuya ni pipito nya diri Ciudad Subo do dong GRPP to. Og sa tanang mga tao ni Vice Mayor Choyas na si Ricky Asnar si Ryan Kangki. Ang atuang dali kay maduol sa opisina sa atuang Vice Mayor nga dali sir kay natong mesturya, dali kay natong makitaan kanunay na daa sa atuang luyo perme. Onya sa tao po ni Ta Lister daan diha sa Talisay. Kanunay nga nagtabang po nato diha ang mga katawhan or mga staff ni Ta Lister nga usa sa mga konsehal diha. Og sa opisina po ni Dong Francis Paris diha City Hall. Good morning yung tanan diha sa atuang pilanggang konsehal Francis S. Paris. Okay, Ate Pres! Okay, Og. Akong pasalamatan ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Banyawan Herbal Capsule, Sed Banyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Banyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, kolesterol, katutaas og sugar. Ayong sipyata pag-inom kada adlaw gyud. Katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka muktaon sa imong pamahaw, inumdan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig paniudto nimo maog hapon, usa gapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule, imong imnon una ka muktaon sa imong paniudto. Maog hapon, ini panihapon nimo. Sa di pa ka makaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan ug usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na ito na problema gyud kaayo bahin aning kidney ug UTI. Ayaw na mo kabalakaan, ayaw na mo kaguulor kahadlok. Tungod kay doon anay makaayo, makapalibyo, makatambal. Anang atong gibati bahin aning kidney o UTI, kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimuta alang sa kidney o UTI Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Sa tanan po na itong makaigsunan. Asa ito itong Ay mapalit na to ang Kugon Herbal Capsule sa butika sa Rose Pharmacy, Diding sa pharmacy o sa Queen's Pharmacy. O sa tanan na itong mga kaigsunan nga may gamit sa ito ang number 1 haplas ang Sedlen Mituel. Nga tinuon mo wag tas na paduhot pamaol prakit sa kalawasan barikos men sa katul-katul kuto sa kabataan nilikay pagit sa ringi. Basta manghaplas ta sa ito ang Sedlen Mituel. Nga anharang mabalin sa butika di ba kayo gilit? Sa butika rin yun mga igsoon. Sa butika rin yun na ito mapalit. Ang atong tinuod nga haplas, ang nailhan na guys mga katawhan gams, na matudaan sa atong nga katawhan ang seed liniment oil. Ha? At ito rin butika. Butika. Kaya masipiyat yata, makapalit yata piki. Butika rin yun, ibaligya mga igsoon. No? Butika. Nya, doon sa telayan gams, sa Facebook gams. Facebook. Bisitahan na to ang page sa Seed Marketing Incorporated. Seed Marketing Panyawan Herbals Incorporated, gams. I-type na to ang Panyawan Herbals Mangigala. Okay, kalimot nga atong i-like ang page Mangigala, no? Makita diya tanan ang mga genuine seed marketing products. O ang mga Panyawan products sa seed marketing. Mapalit na po dato sa Shopee. Muna mangigsoon, Shopee, og layo-layo. Butika, Shopee ta. Okay. Luhar yun na. Shopee, og layo tas butika. Og dols butika rin yung baligyan na. So, ang nangitabo, butika rin yung Shopee na baligyan na. Ato original nga seed liniment oil gams. Okay. Nya diha sa among silingan gams, tingnan sa among noon. Sukip yun itong mga parinti tingay ni kuan ni atong Jennifer kay mga menyusa man ni. Tigamitan ni. Oh, si Joy Menyusa. Archie. Oh. Si Jake, nya si Nelson Menyusa, si Ibiv, mo man tigamitan kay nagam nya. Si para bagay na lang radyo sa diagam, sa diarya na. Si Daniel Gascar. Ines Daniel Gascar gams first degree ni Mrs. ni Sinon Suarez. Sino ba? Sinon? Itong iro? Si Daniel Gascar. First degree ni siyang asawa nga si Bibi. Ay, okay dia, may Sinon na, kumusta ka dia? Bay. Mustarianon. Ma'am Bibi.
Sa Banawa sa Gam, sa Good Shepherd, si Cleopi Villanueva. Tigabitan sa ni, sa Gaisano Metro ni sa trabaho. Okay. Labi nagyod ni Phil Christian Baha, taga Kasoy, Toledo. Na-driver siya, nakalimot lang ako sa ang taxi. Salamat kayo, dong ha. Salamat kayong tanan sa pagsalig niyo sa atong bantugan ng haplas nga namatudan sa katawan ang Sid Deniment Oil. Thank you. Salamat kayo. Nyabang? Salamat sa kaayo. Ganda ko sa iton. May magpaminaw sa mga Pohanes family, Caraca family, labilag yun sa mga nilang Dardo ug Elba Caraca diya sa Manatad, Sibunga. Matod pa ni John. Unya, nini ato pag-record di ay gulyat atong itunol itong pasubo sa maguwang ni John nga may taliwan gulyat. Oo. Mm-mm. Si Sir John Pohanes. Ang iyang maguwang mo ni Taliwa May maguwang si Militon. Oh, si Brad Militon. Ang iso ni Nining, Sir unsang pizza gahapon? Gapon? 18? Mm-mm. Pag-record na to karon September 19 ya, dugay pa man ni ma-air ato itunol pa hisubot ako siyang banay ni mga Pohanes family. Ayaw ka mo kalimutan nga itong celebrity ko, Chick Beauty. So, bilabi na itong mga kababainan, mga kalalakinan, kabataan, katumadag ko na celebrity ko, Chick Beauty. So, para magpabiling itang younger looking kutis artista, kutis porcelana. Udo na magani mga apo at mga katol-katol, celebrity ko, Chick Beauty. So, pag dili sa mag-dry ang atong skin, punod ko doon na kini natural moisturizer. No? Doon na ba'y up, blackheads, whiteheads, doon na sangkap papaya extra bulot tayo aron magpabiling kitang hamis sa puti ning atong paggamit sa celebrity Kojic Beauty soap. Apan sama sa naandan, ayaw mo anang na nagsuroy-suroy. Siguro ang ari ka mo makapalit sa butika pangutana ka mo. Ha? Thank you. Okay, unya mga kaigsunan, ang toxin mao ni daot sa atong blood cells. Ang blood cells dato ang trabaho ani mao ni tighatod sa oxygen, nutrients ug tubig datong kalawatan. Ini kadaot ini mao ning mustiki or bulapot ang atong dugo. Mao na hinungdan nga daghan tag balatian nga maangkon. Sama sa cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease ug uban pa natong balatian. Mao na nga ingnon tamo inom gyud tag G-detox kay mao nimo flush out sa toxin nga nisud sa atuang kalawasan. Ang G-detox natural nga detoxifier tigwagtang sa balatian, puno sa nutrients nga mo'y makapalikon sa atong vital organs. Aprobado kini sa FDA registration number FRH 0715. Busa aron gusto kang mawagtang ka ng mga toxin sa imong kalawasan ug mahinungdan sa atong balatian, inom gyud ta matag adlaw og G-detox plus herbal capsule. Ang pinakakusog number 1 kining mutangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres, Okay, ang sender nato karong adlaw. atong sender ate Pres kini sa Agnes. Agnes. Oo. Oh. Kini sa Agnes ate Ngano Pres. di ayon ni sa Agnes? Ko ani kanang iyang bana ba taon ba? Mm. Kanang lain ni sultihan murag terming Ano sa sultihan? kuan kanang murag siya pirmi taas ba? Pirmi siya magkuan niya na mislay anak nga kanang medyo may pagka retarded. Dayon. Iyan ang pasakitan kay kuno dili lagi taon sa tinuod niyang anak at Pres. Sus ni resulta gid gabaan siya nanira ang kompanya taon wa na siya trabaho. Dayon. O karon mao na na giingnan siya siyang asawa nga karon wa na kay trabaho bantay mangayo kana ko ay kay siya na sa giboy-boy siyang asawa at Pres. Paningkamot og imo kay ningkamot lang sa kugako. Na diha. Ikaw sa good town dong taldong lain kang sultihan sa una maayo pa Taas manulti. taas manulti di maayo. Nya ni ang problema di tinuod joke man ditong ako ang ako sing giingnan nga iyahay na lang mi kay pahawa mo gid siya sa bahay taon. Wa na ko kay bawo gasa na siya. Nakonsensya biya taon siya. Lila ka iyang Lakaw bana? iyang bana ate Pres. Lakaluoy pud no? Oh, nakonsensya taon siya pabalikon ba nako siya? Pabalik ka, uy. Oh, maujag ba ulit gyapon niyang batasan. Adi na tingali na, uy, wala gyud trabaho. Diba? Wala may trabaho. Pag maugyapon day Agnes. Aw. Ikaw na, Imo imo desisyon na. Imo na nang kuan. Oh. Pero desisyon. Bam! Asan ta kabasa diya, babe? Sa dili pa dahil no, doon na din ni Mrs. Nantugulyat Nga? na nagsubay sila sa atong kung akong pasultihon niya magpag-greet po sila kay 20th ika-20 wedding anniversary Tanti Alfitsi o Mrs. Alfitsi. Nakalibot ko sa ito inyong address ani sir.
O lain pang nagpadala tong mensahe nga magsunod sila sa atong kun ako'y pasultihon kani si ay sa ha asa ning ko anak kay magatang sila nining ato ang tulumanon. Salamat kaayo ninyo. Ang kalimot ko asa to ning usaan ni Tana Seribo. Tana Seribo. Asa to dapit ang inyo. Anyway, salamat kayo pag sunyo sa atong tulumanon. Ang ato mapaambit ani Gulyat, ani yang kahimtang karon no. Sa una, sa maayo pa siyang trabaho kanang mga nung iyang basulo ng iyang asawa. Nga daan naman siyang libang ko iyang asawa na anak. Tinood. Ibaw naman siya daan. Hindi siya basol-basol siya ang asawa. Oo. Ibaw naman siya. Abi kunog ka ng dili kunodadon ang bata. May tabong nga dadon kay labi na yung ana nga. Ang retarded ko itong bata. Oo, nailabi na naiapan. Gawas, dako na kaayo ka nung manag-eskwela, nakatrabaho na. Kadiyot kaayo. Salmo 49, versikulo 16. Ayaw kasi na kung madato ang usa ka tawo o magdugang ang iyang kadato. Kay dili kini niya mada, ini kamatay na niya. Tinood. Dili muuban kaniya ang iyang bahandi ngadto sa lubnganan. Kaya akong gibasa, ug moingon ka nga wa man ni masubay sa kahimtang sa iyang bana gulat. Ang ako sabot ani nga naunang kamatay iyang bahandi. Bitaw, tinood. Yang bahandi minunang kamatay karon. Ang sabi yung bahandi, ma'am, kato yung Kato pamilya. iyang pagpanarbaho, nasan may isang sweldo niya. Okay, sige. Iyang isipan siya ba, iyang mangwinta siya sa pagbuhit siya ng asawa o sa anak siya ng asawa sa pagkadaga. Karong wala kay trabaho, naunang kamatay mong bahandi. Kana bang gingon nga kanang magtuyok man gud ang ligid, magtuyok man gud ang ligidlan. Tinood, ginay. Magtuyok ang ligid niya say. Goes up, must come down. Oo. Usa to nang kisa to nakanta na lang. Time goes up, what goes up must come down. Spinning wheel na, tayo na. Oo, ano no? Mao nga, usahay kita maitaas, usahay kita maubos. Dili kita magpermanente mo na nga, dili kita magpalabi, no? Oo. Ako bitong igsuon Gulyat kanang naman siya nagdaan pagkadaga. Naman siya nagpagkadaga niya mo nang usahay murag dili nang anang nahitabong ningon ani karon kana murag naala siya murag malabtik og gamay ba siyang bana. Una nga ako asawa ako igsuon na kamot jud maayo. Kaysa ako nang gingon usahay lagi itong kinabuhi di man permanente na sa taas usahay may ubos man kita. Pero kung tanong ko nimo Gulyat asa man ko may ubos o ba taas? Abiyaw, at saka, ubos o taas? Okay, magpayo aso ubos kay may kuno ning pagpaubos pero ari ko taas kay kitang transmitter sa DYHP. Salamat ang panangat ito laban na. Kung ako, ang pasultihon.